The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. In Ephesians 2:14-18, for he himself is our peace, who has made both one, and has broken down the middle wall of separation, having abolished in his flesh the enmity that is the law of commandments contained in ordinances, so as to create in himself one new man from the two, thus making peace, and that he might reconcile them both to God in one body through the cross, thereby putting to death the enmity. And he came and preached peace to you who were afar off, and to those who were near. For through him we both have access by one Spirit to the Father. In Matthew 18:15, the Word of God says, moreover, if your brother sins against you, go and tell him his fault between you and him alone. If he hears you, you have gained your brother. Colossians 3:11 says, where there is neither Greek nor Jew, circumcised nor uncircumcised, barbarian, Scythian, slave nor free, but Christ is all and in all. In 1 John 4:20, if someone says, I love God and hates his brother, he is a liar. For he who does not love his brother whom he has seen, how can he love God whom he has not seen? Matthew 22:37-40, Jesus said to him, you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. This is the first and great commandment, and the second is like it, you shall love your neighbor as yourself. On these two commandments hang all the law and the prophets. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong susi as usual natong routine sa atong kalag kung ana pa bay mga sala diha nga atong nabuhat ning adlaw. Gimanduan kita sa pulong sa Dios nga ato kanang isugid. We have to admit, name, enumerate, cite, acknowledge nga atong nabuhat kanang maong mga sala. Kaya kung dili kanin nato isugid, then mahimo kining babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa matud pa diha sa 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala nga wala pay kaluwasan, ang imong giatubang nga isyu dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi ang imong paggamit niya ng imong free will sa paghimo sa labing manungdanong desisyon sa tibok mong kinabuhi. The decision to believe in Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 says, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilom, mag-andam tas tong kaugalingon, atong susihon ang atong kaugalingon sa hilom. Let us pray.
Amahan na mo nga langit no, nagapasalamat kami kanimo na tanan sa imong pagdala kanamo ning dapita sa makausapa. Aron kami makapadayon sa imong pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos nga imo pa kaming ipabuhi, nining among lawas, imo pa kaming gilugwayan, nining adlaw sa pagpadayon sa mga kalihukan, kini grasya, ug wala kami amo niini. We do not deserve, we do not earn, we do not work for it. Salamat o Diyos sa imong policy of grace. Ug ubani kami sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong nining adlaw. Pinagi sa pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo. Salamat o Diyos nining among Bible study through the YouTube. Ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen. May adlaw sa tanan natong mga higala, mga subscribers, mga suki na nining atong adlaw-adlaw nga Bible study. Og kanimo magsuong Kristohanon, igsuon kong Kristohanon, welcome na usab kaninyong tanan, mga bag-o ug mga daan ang nagasunod ni atong Bible study. Welcome kaninyong tanan ug I hope you are in good shape ug mayong kalantip sa imong pangunahuna aron kita makapadayon sa atong simulation of Bible doctrine. Okay, dining adlaw aduna tay bag-o nga topic. Okay? Although every now and then magbalik-balik kita sa mga labas atong panungduman ang atong gipang hisgutan o gipang tun-an nga mga past lessons every now and then aron di gyud nato na makalimtan. Well, like I said, the study of basic doctrines ato una kanang ihikling og atong tutukan kining bag-o nato nga topic nga giuluhan og mental attitude dynamics. Okay? Usa kinis mga nindot kaayong mga tun-anan sa Biblia. Bahin kini sa atong panghuna-huna. So, we call this mental attitude dynamics. Now, una sa tanan, kung andam ka na, ato unang labason sa atong panunduman ang mga pipila ka mga lakang kini taw-taw na natong hisgutan pa natong labason nimo nga there are steps to make our Bible study worthwhile nga ato gyung mapahimuslan og mabungahon kining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Ang una gyud dinhi lakang mao ang atong pagbaton sa pagka mapahiubsanon. Let us maintain that virtue of humility, meaning we have to put ourselves under God's authority. Ang balaang Espiritu Santo nga mao ang magtutudlo, bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Walay lain. In fact, He's the author of the Bible. Now, mao na una nga lakang. Ikaduha, pagbaton niya ng bukas nga pangunahuna, an open mind. Kay kung sirado gani imong pangunahuna nan dili kita makakat-on sa kamatuoran. Kay di man makatudlo ang Espiritu Santo kad sa usa ka magtutuo nga negatibo, nga sirado ang iyang pangunahuna. So that's the second step. We have to maintain an open mind. Now, ikatulo nga lakang mao ang atong pagpunting. I think that's the right Visayan word, to concentrate, di ba? Pagdupot sa kanang huna-huna niya na. Murang maglisod na pag binisaya sa concentrate. Anyway, everybody understands what we mean by concentration.
Ato na lang ningon pagpunting sa itong una-una sa mensahe, dili kinahanglan ang mensahero because he is just a mouthpiece. It is the message that is the main issue. Mao na ikatulo. Unya, kinahanglan nga itong kanang ibilin ang atong mga tawhanon nga mga pangunahuna, human viewpoint, thoughts, mga suliran sa kinabuhi, at ibilin dito sa gawas. Now, kung atong sundon kining maong mga lakang sa ato nang ginaingon kanimo, ang Diyos Espiritu Santo will take control sa atong pangunahuna. Okay? Timanan nato kanang prinsipyo nga God is no respecter of age, no respecter of person, profession, or status in life. O in fact, ang iyang pulong will not go back to Him void. You see? So, mao na nga, kini, gapahinomdom lang ka nato nga natay mga kinahanglang mga laka nga sundon. Okay? Okay. So, padayon kita na atong sungdan kini bag-ong topic, mental attitude dynamics. Una sa tanan, we have to use all the doctrines, ang tanan nga mga doktrina nga ato nang gipangtun-an ug ato nang gi-metabolize. Ug naibaw na kung sabot pasabot sa metabolization of Bible doctrine. Okay? Now, timan-an usab nato, hinumduman usab nato katong tulo ka mga S. I mean, tulo ka mga R, dili ka S. The 3 R's. Ang naguna ni reception, ikaduha, retention, ikatulo, recall. Okay? Ang una, reception, ang atong pag-assimilate, kanang paminaw, kanang tutok sa mensahe, pagsabot sa mensahe, pagkat-on sa mensahe, o pagtuon niini. So that is reception. Pagdawat nimo sa ginatudlo nga mensahe sa pulong sa Dios. Ikaduha, retention. Now, you know what we mean by retention. Antong pundo, i-retain, okay? Atong kuptan, hawiran, o nga naa na diha nagpundo na sa atong panumduman. Unya, ang ikatulo, kinibahin kini sa atong pangunahuna, right? Reception and then retention. Unya, ang ikatulo, recall. Nga atong hinumdum ni ini. You see? Now, kung wa ka mo sugod sa una, o sa sunod ang ikaduha, dili ni mo ma-recall kayo sa may imo ma-recall nga wa man ni mo kanang receive. You see? So, reception, retention, and recall. Di man ni ka na. Tulo ka R ka na. Nga may kalabutan sa atong kanang pag-cut-on sa kamatuoran. Sa atong pangunahuna, of course. We have said that, I have said that before and I will say it again, nga ang Christian way of life is a mental attitude life. It's a system of thinking. You see, mao na nga makita ni mo unsa ka may nung danon sa atong pangunahuna. Kay mao man kini ang tumong gyud sa pulong sa Dios. Ang atong pangunahuna. Mao ginay unahon yung tan-aw ni Ginoong Kristo ining atubang nato dito sa eternidad. Naabay iyang pulong na susud sa atong pangunahuna. Kasabot ka? You see? Mao ginay iyang unahog tan-aw. Kung naabay iyang pulong nga na-retain diha, na-receive nimo, na-retain nimo, ug naa kay ma-recall may numduman. You see? So, okay, pagpadayon ini, giingon din nga ang atong pangunahuna is very, very important. In fact, diha sa Proverbio
Kapitulo 23, versikulo 7, nagaingon ka na, you are what you think. Ikaw ka na nga nagaunahon na. Or, o atong i-rephrase ka na, kanang nagunahon na, diya kanimo ka na, ikaw. What you think is what you are. So, now, of course, ang mental attitude good, function kini sa atong human thought. Right? Now, ang Diyos, bahin kaniya, bahin sa Diyos, nahibaw-an niyang tanan nga nasa itong pangunauna. God perfectly knows everything what is in our mind. So, saan man mo pag-iskapo? Ngay mong tago-taguan, wala matago sa tubangan sa Diyos. Okay? He knows all thoughts of all people alive. Just imagine that. Iyang nibuan ng tanang mga huna-huna sa tanang tao nga buhi. Dinhis kalibutan. O kinsa may nag-imbento sa pangunahuna. God. God did. He invented thought. So it is an open book to Him. Musta? Bukas kini nga basahon alang kaniya. Now, nayapan, iyang gitugot ang kagawasan nato sa huna-huna. He allows us freedom of thought. Now, naibawan niya ang kaniadto, naibawan niya ang karon, naibawan po niya ang umaabot pa. He knows perfectly the past, the present, and the future. He even knows those we have not thought yet. Just imagine, katungo pa na ito huna-hunaan, nahibawaan na po na sa Diyos. Nahibawaan niya ang mga huna-huna nga atong pagahuna-hunaon in the future. Nahibawaan na. Our thinking, therefore, is the battlefield in our soul. Mo kini ang kanang natad pangubatan. Mo ba na Bisaya? It is the battlefield in our soul. Kaya na malagi gubat diya sa sulod nato nga espirituhanon. Nga kung watay pagtuon sa pulong Diyos, watay kalibutan nga naa di ay kinigiingon og gubat nga espirituhanon. Now, ang kinabuhi sa matag magtotoo, I'm talking about believers. The life of every believer is in his mental attitude. Na, ang iyang kinabuhi na diha siyang pangunahuna. Ang kinabuhi sa matag magtotoo, ma-determine kini. Can be determined by two principles. What he thinks and what he decides. Duha. Now, hinumdumi, kadtong law of volitional responsibility. Now, this is very critical kung bahin na nini. Kay ang Diyos holds us responsible for what we think. You see? Kita rin manubag kung unsay atong huna-hunaon. Well, you may be judged by your overt behavior, but God judges us by what we think. Mo na iyang hukman ang atong gipang huna-huna. We cannot know or see what other people think. Gusto? Di man ta makakita. We cannot read their mind. But what we only see in other people is not complete, dili kumplito. So we cannot judge them just by what they do. Gusto? Dili ta makahukom kung nun sila ilang gibuhat. Now, ang Diyos, di man nagatanaw siya what is inside, not at our outward look, dili. Only God can see everything. Man cannot. Dili. Di ta, watay kanang mahimo niya na. Makakita ta everything. Just imagine. Ang Diyos rin makakita sa tanan.
dili tam mga tao makakita. So it's our thinking that is most important. Nakita nimo? Our thinking atong pangunahuna motivates our action. Gusto? Mudawat ka niya na? Kunon sa atong ginahuna, mao na magadasig kanato sa pagbuhat. What you think is what is the most important thing. That's the most important thing. Thinking and emotion cannot go together. Di man ina. Isuwat yun na sa imong notebook o sa imong papel diyang giandam nimo. So, thinking ang panguna-una o ang atong pagbati, dili yun na sila magkauban. Dili. Our emotions function, unsa may function yun sa atong pagbati. It's only to appreciate our thinking. Di ba? In fact, emotion has nothing to do with our spiritual life. Pagsud na itong espirituhanong panginabuhi, wa na labot kini nga itong pagbati. Wala. Wala yun. Wag yun siya kanang labot. Na to has nothing to do with our spiritual life. What counts is the power of the divine viewpoint. Circulating na, nagalibot-libot na diha sa atong panimuot in our stream of consciousness. Mao na the main issue. No, kasagarang mga magtotoo want overt impact, not through divine viewpoint, but only thinking human viewpoint, mga tawhanong mga pangunahuna. Now, ayaw ni kalimting bersikulo. Isil-sil na yun nagtinuod. 1 Corinthians chapter 2 verse 16. Abri ang imong Biblia. 1 Corinto kapitulo 2 bersikulo 16. Unsa gisulti diha? Unsa may gihisgutan gyud niya ng maong bersikulo. Ang pulong sa Dios mao ang huna-huna ni Kristo. The Word of God is the mind of Christ. Mao na gisulti diha. Now, ang matang magtotoo gimanduan sa kanang panag-iya nining pangunahuna ni Kristo. We are mandated to have this mind. Now, a believer cannot fit in the life of the spiritual life without divine viewpoint. Dili yun siya musibo sa panginabuhi nga espirituhanon kung wa siya pulong sa Dios. Ang kanang panag-iya sa pulong sa Dios, the mind of Christ, maoray bugtong paagi nga atong matuman kining protokol nga plano sa Dios. Maora. How do we claim the power of God in our life? Kung mangutana ko nimo, unsa man nato pag-angkon sa gahom sa Dios nganhi sa itong kinabuhi. Tubag sa diha nga kita manag-iya na nakaangko na sa huna-huna ni Jesucristo pinaagi sa giingon sa in English og enabling power of God, the Holy Spirit, sud sa atong dapit nga puloy-anan nga ginganlan natong operational divine dynasphere. Kamo mga bag-o wa pa magkasabot kayo ni unsa ning kanang operational divine dynasphere. No, kini mo ang protocol nga plano sa Dios. Okay? Sa dihang naluwas ka, automatic ang nasud sa protocol nga plano sa Dios apan na ay tuluman no nimong kanang pagabuhaton. So ang akong pangutana, how do we claim the power of God in our life? Sa diha nga atong maangko na ang panguna-una ni Jesucristo. Pinagi sa enabling power of God, the Holy Spirit, sud sa operational divine dynasphere. Aron atong matuman ang maong protocol nga plano sa Dios. We cannot fulfill the protocol plan of God without the enabling power of God, the Holy Spirit, inside the operational divine dynasphere. Sundan niya, kay basig mawa kas passing. Now, ang gahom sa Dios,
aniya sa atong pangunahuna, aniya sa atong mental attitude. No, daghang mga magtutuo, wag yun sila ideya, wag sila kanang pagkaibaw how to have this power of God. The only way to have that power is by having divine viewpoint thinking. Una-una ni Kristo. 1 Corinthians 2:16. So, ayan na kalimti ha. Now, no one can give you divine viewpoint thinking. It's you to use your volition to possess it. Pinagi sa pulong sa Diyos. Ang atong pangunahuna should focus. Kinahanglan mo punting yun sa why pakyas infallible, why pagkasayop sa pulong sa Diyos o paggamit nini sa atong adlaw-adlaw panginabuhi o aron kita mahimong Bible doctrine thinker na magsigi tag huna-huna sa pulong sa Diyos. Now, ang Biblia naghisgot nganhi kanato, we have been taught by the Word of God nga kitang mga tao pila katutoy kinaiya sa atong kalag. What are the essences sa atong kalag of our soul? Dunay upat. Of course, ang ikalima, that's part of it already. Ang una niini kining gitawag og self-consciousness, ang atong pagkasayos tong kaugalingon nga kanang mao na kini ang atong kahimtang sa kinabuhi, kanang askil pa ang atong lawas. Self-consciousness, conscious ka sa imong kaugalingon. Okay? Nga ikaw kanang nakahumanay sa imong pag-eskwela, consciousness lagi. Mao ni una. Ikaduha ang imong pangunahuna, mentality. Okay? Part ni sa atong kalag. Ikatulo, ang atong kabubuton, kaugalingong kabubuton, our volition or free will. Ang ikaupat, ang atong tanlag, conscience sa in English. Although ang meaning yun meaning conscience is the norms and standards. We know how to distinguish right from wrong. Okay? Mo na magagiya ka na to pod. So, kinahanglan nga puno ka na sa pulong sa Diyos kaning atong tanlag. Aron sa ingon niya na makaunsa function kita sumala sa kabubuton sa Diyos. Sabot ka? Okay. Ato na lang ingnon nga ang nasumpay niini. I don't know if you will consider this the fifth nga part sa atong kalag, emosyon na ang kanang pagbati. See? Pagbati. Kita mo bati gutom, bati o kanang kauhaw, kakapoy, o mao kani ang emosyon apan. Ang emosyon wa gyud na ni lista diha nga kanang nga bahin, of course bahin kana sa kalag apan but pasabot sa listahan sa mga kinaiyas tong kalag, murag sa katapusan na lang na nga ang emosyon kay ngano man nibo ka ngano tungod kay nga atong emosyon natong pagbati why huna-huna, it cannot think, why thinking, wala mao na nga ang usa ka Kristohanon nga gidumala lagi siyang pagbati wala. Wag yun siya mo function, wag yun siya mo, it cannot fit in the spiritual life. Mao na nga, kanang pasidan-an tas pulong sa Diyos nga, be careful. Ayaw pagpadumala sa imong pagbati. Padumala ang imong pangisip, panguna-una. Puno sa pulong sa Diyos. Kaya nga tugong kanang pangunahuna, okay, balik natin yung mental attitude. Dunay duha ka bahin kini. Ang left lobe ug ang right lobe.
Ang left lobe, nga bahin mo na ang mind. Okay? Nous sa Grigong pulong. It's nous. N-O-U-S. Okay? Now, sa pikas, ang right lobe, ang tuo nga bahin sa atong pangunahuna, ginganlan kini sa original nga Grigong pulong kardia. K-A-R-D-I-A. Nga diha nila kuha sa in English og cardiac arrest, cardiology, kana mo na kardia ang Grigo nga pulong. Ang meaning yun din kardia is heart. Kasing-kasing. So, left lobe o right lobe. Now, sa diyang magtuon ang magtutuo. Okay? Gamito niya una ang kanang left lobe, ang nga bahin. Kaya ang function gyud sa nga bahin, the left lobe, mao ang tigdungog. Tigdungog, tigsabot, okay? Tigkaton. Mao ni function sa left lobe. Unya ang pulong sa Dios kayang tunan, gitawag ka na og gnosis doctrine, G-N-O-S-I-S. O sa iyang pagsabot, ginamit niyang left lobe. Sundan niya, paggamit niya siyang left lobe ang gnosis doctrine, ang muso diha, gnosis. Ang pasabot, academic perception. Academic. Parehar gud nang atong nagatunan sa mga eskwelahan. Pag-eskwela na to sa high school pata, ni adto na sa college, niya tingaling uban, kanang masteral degrees now, unsa di. Sa atong nakatunan dito, sa university o mga colleges, academic perception kana, gnosis. Okay? Now, ang yawi ni ini nga mabalhin dito sa right lobe aron kini mahimong epignosis. Epi, over and above sa gnosis. Ang pasabot niya na. Now, ang process of metabolization, metabolizing the doctrine nga atong gitunan, mao ang faith perception. Pinagi sa paggamit sa imong pagtuo. Ug kanang pagtuo gihatag na sa Dios nga imong gamiton. Grasya ka na. Ang pagtuo, mao bitaw na nga unsay gisulti si Hebrehanon 11:1. Faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Okay? No na. Kung buot ka nga magaling, okay, mo niya akong gigamit nga pulong sa binisaya nga metabolization. Ma-metabolize ba ang doktrina pulong sa Dios aron kini himuong tataw, tinaw, klaro gyud sa Espiritu Santo. Kasi siya raman na mo metabolize, di man ikaw nga magtutuo, dili kita. Metabolization is the function of God, the Holy Spirit. Gumikan, bantay, sa imong pagtuo. Mao to'y yawi ning tanan. Pagtuo nimo. Faith is a non-meritorious faith. Wa kay merito niya na, ang Diyos ra, ana ay merito niya na. So pag ingon nimo dayon nga mo, tuo ko sa akong nakatunan og nasabdan, then ang Espiritu Santo mo automatically will function in His enabling power o iya na gyud ang ipatataw nimo, mahimo na gyud tinuod real ang pulong sa Dios nga imong gituuhan aron kana imong magabit sa imong espirituhanong pagkinabuhi. Kasabot ka? So, ang gnosis doctrine nahimo na karong epignosis doctrine nga metabolized Bible doctrine. Now, I hope nagklaro nimo na. Hinumdumi kini.
ang balaang Espiritu Santo can only metabolize Bible doctrine that you understand, that you believe in. You see? Siya ra gyud. Dili kita. Now, ang positive faith perception is what we need to metabolize Bible doctrine. Mo to ang ingon nimo. Di padugay. Ang imong positibo nga pagsabot pinagi sa imong pagtuo. Positive faith perception. Mao kini ang imo ug akong gikinahanglan aron ma-metabolize sa Espiritu Santo ang pulong sa Dios nga gnosis pa karon mahimo ng epinosis, transferred to your cardia. Nasabot na ka. Cardia. Unsa to'y cardia? The heart. This is the kanang frontal lobe of our mentality, of our soul. Okay? Frontal lobe of the mentality of our soul. Na diha mapundo na ang pulong sa Dios diha sa right lobe sa atong cardia o kasing-kasing. Mao gina ang pasabot. Now, actually kining cardia god, the right lobe of the mentality of our soul, doon na kini gitawag og 7 ka compartments of the right lobe. There are 7. Ang una, gitawag kini og norms and standards. Ang atong conscience tanlag. Ikaduha, frame of reference. Ang ato ng mga nakatunan, ug mao na ni kani ang maka ganoy ka nato ngadto sa dugang pagyong mga kanang kaalam sa pulong sa Dios. Frame of reference. Mao na imong hulbuton dayon aron kanang masumpay dayon nimo sa imo ng current na pod nga pagtuon. So that's the second. The third is memory center. Memory center ang imong unsay sentro diha sa imong kanang paghinumdum. Memory center, magpabilin ka na diha. Number 4 is momentum. Momentum ang imong padayon, pagbuylo sa imong kanang pagtuon sa pulong sa Dios. Ikalima, wisdom, kaalam. Mao man Bisaya, no? Wisdom is kaalam. Ang bot pasabot ang imo nang paggamit sa pulong sa Dios sa imong espirituhanong pagkinabuhi. Unyang ikaunom ang gitawag og vocabulary storage. Na kay mga vocabulary nga napundo diha sa imong kanang cardia. Okay? Vocabulary. Kagamit ka ng mga pulong, mga doctrinal nga mga terminologies like faith-rest life, rebound technique, unsa pa. Daghan pa mga kining vocabulary storage nimo. Okay? O ang ikapito nga compartment gitawag natog categorical storage. Categorical maga kana bahin-bahin kana. So these are the 7 compartments of the right lobe, the cardia. Now, what happens? Mangutan ako ni, what happens if these things work? Well, of course, katuhang gingon nimo nga ang gnosis doctrine mahimo ng epinosis. Now, ang imong paggamit na sa doktrina, paggamit na nimo sa pulong sa Dios nga na sa imong espiritu ng pagkinabuhi, magsugod kini sa diha nga ang epinosis musod na di sa imong frame of reference o sa memory center. Okay? Ana magsugod. Makagamit na kaspulong sa Dios sa dihang musod na kining epinosis doctrine. Diha sa imong frame of reference o sa memory center. O gikan diha, musod na kana ngadto sa vocabulary. It goes there to your vocabulary. And they become, unsa, mahimo na silang panghuna-hunang Diyos nun. Divine viewpoint. Okay? Nagkasabot ka?
Now, so, ang pagtuon sa pulong sa Diyos is line upon line, precept upon precept. Ang divine viewpoint will now shape muumol na sa imong tanlag. Sabtag na, line upon line, precept upon precept, sa imong pagtuon sa pulong sa Diyos, ang huna-huna sa Diyos, the kanang divine viewpoint, mao na umol can shape your conscience. Mao na epekto sa divine viewpoint resident na diha sa imong kalag. Kasabot ka? Nakita nimo ang katong process, ang dagan niini. Naunsa man nimo pagka kanang gamit sa pulong sa Dios nga wa magkapulong sa Dios. Muna ang gipangutanan nimo. Nakita nimo unsa how critical is this? This is not a joke. The Christian life is not a joke, my fellow believer. It's a serious thing. In fact, God is dead serious to His Word. Mao ni nga, if you want the Word of God to become real to you, diya sa imong kalag, mao ni, this is God's kanang protocol. Kung iba naman po kang sipot pasamot sa protocol, paagi sa Diyos. Pamaagi sa Diyos, kini nga itong itunan, ang mga paagi sa Diyos, protocol. Wala ba na mausab? Gikan pas kaniya itong wapang tanan. Iyan na nagipahilong na in eternity past. So mo ni, line upon line, precept upon precept. Sige, tagtuon sa pulong sa Diyos. Ug ang epekto niini mao nang huna-huna sa Diyos gyud nga it becomes resident in our soul. Kaya ang tinuod God, paminawin get this, the real you is in your soul. Basta? I don't know, mudawat ka ba niyan? It's a matter of choice. Basta mo ni prinsipyo. Ang tinuod nga ikaw anaa sa imong kalag. What you really see is what you think. No. Correction. Dili kay see ang atong gipasabot nini. What you really are is what you think. Ang usa ka magtotoo is better off than an unbeliever. Of course. Mas bintaha kalabihas pagkabintaha nimo sa usa ka dili magtotoo. Why? Because a believer has the mind of Christ. The unbeliever has none. Kasabot ka? Wa man. Ang dili magtotoo wa gyud. Wa gyud panguna-una ni Ginoong Jesucristo. O tingala mo, ingon lang ng uban nga naas relihiyon nga. Naman. Kato din mong nagkatunan sa mga kanang wali diha sa simbahan sa inigsimba na mo dili na magsilbi. Labaw nang di magsilbi kung naakas relihiyon. Kaya mga gipakadak-an mas relihiyon, dili man ang pulong sa Dios ang unsaman. Mga ritual, mga practices, mga tradisyon, mga superstition. Kay sagol manguna basta ka sa relihiyon nagsagol ng mga superstition, mga tradisyon, mga seremonyas. Grabe. Unsa man niya pag panag-iya og mga una-una sa Dios. Dili. Una-una na sa relihiyon ang anaa sa iyang panguna-una. Now, akong balikon kining prinsipyo that the life of every believer is in his mental attitude. The life of every believer is determined experientially. What he believes, what he thinks, and what he decides. These are two important things in his spiritual life. Unsay iyang gihunahuna, ug unsay iyang kanang decide. Now, mo tanong ko ni, who judges your outside actions? Kinsa may muhukom? Ang tao.
Gusto? Now, who judges your inward self? Mental attitude. Ang Diyos. You see? Now, what's in your mind is what determines your thinking and action. Gusto? Na magsigir ba ko pangutanan ni mo, husto ba? Husto? Kaya mo man ay atong paagi din sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos. This is inculcation method. Sinilsilay mo nagsige ko pangutana. So, akong balikon. Who judges your outside actions? Man. But who judges your inward self? Mental attitude? God. What's in your mind is what determines your thinking and action. Now, unsa katutong left lobe sa Griegong pulong? Nous. Nous is doctrine. Unsa ang right lobe? Cardia. Epinosis doctrine. Sa diyang imong gituuhan ang imong nakatunan ug nasabtan imo na kanang tuuhan. Gusto? Now, di man ipon yung prinsipyo nga ang usa ka magtutuo nga napuno sa pulong sa Dios is always busy, not lazy. Prinsipyo na. Di na siya kanang tapuan, dili siya matapuan. Daghan gyud siya kanang asikasuhon, always busy. Basta na siya pulong sa Dios. He is always on the move. Siya gyud na siya. Though not emotional. Wa lagi labot ka ng imong pagbati. Instead, he is spiritually smart. Spiritually smart. Espirituhanon nga kanang kahanas o kanang kalantip sa pangunahuna. He's always on the move. Ang tinuod nga ikaw is the thought content sa imong kalag. Di ba inaning kanang bersikulo? Proverbio Kapitulo 23, versikulo 7. Proverbs 23:7. Abrihin mo Biblia. Kung na kay Biblia. Proverbs 23:7. Kay mao ni atong basis gyud ni atong pagtuon ni bahin sa mental attitude dynamics. What you think is what you are. Unsay imong gihuna-huna mao kana ikaw. Sakto ba ng binisaya? Now, sa laing bahin, ang personalidad sa tao, personality, is not the real person. Kundili, unsay na sa iyang una-una. Kasabot ka? Now, sa diha nga atong right lobe, sa to right lobe sa kanang Griegong pulong, right lobe, cardia. When our right lobe, cardia, thinks divine viewpoint, pinaagi sa pulong sa Dios, ang resulta, ibaw ka kung sa resulta, na kay suludnon nga kalipay, inner happiness, o kining maong inner happiness is a mental stability, na nakay kalig-on, di na matarog ang imong panghuna-una. Inner happiness pag yun. By the way, kining mental stability is the result of your inner peace. Okay? So, ato ra kong i-rewind gamay, ano di ka muwas passing. Sa diha nga ang atong right lobe, cardia, magunahuna na sa mga pulong sa Dios. Magunahuna na sa huna-huna sa Dios pinagi sa pulong niya. Ang resulta is inner happiness. Inner, na sa sulod na to nga kalipay, nga mo resulta og mental stability. Kalig-on sa atong pangunahuna. But when our right lobe is dominated by human viewpoint, mga tawhanon, kalibutanong mga pangunahuna, bisan tuod og tingali, sige siyag tuon sa pulong sa Dios apan unsa man, gnosis raman. Gnosis, academic knowledge raman. Mo resulta sa unsa? Ibaw ka kung siya mo resulta ni?
sa iyang gnosis doctrine nga nagatunan, self-induced misery, magkarnal siya. Ang grabe nini, he becomes a psycho-believer. Mao ni mga resulta. Are you following me? So timan nini. Now ang kanang viewpoint sa Dios, God's viewpoint is far superior than man's viewpoint. Nainumdum ka ba sa Isaiah 55:8 and 9? Kanunay ra ba nato ning kutloon o kanang iba basahon aron di gyud nimo makalimtan? Isaiah 55:8 and 9. My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. So, ang malikon, God's viewpoint is far superior than man's viewpoint. And we can possess divine viewpoint. It's available to every believer, but it's a matter of choice. You see? Naaragyo siya mong pagpili. Now, Ephesians 4:18, sa gisulti. An unbeliever only has human viewpoint, alienated from God's divine viewpoint. Ang dili magtutuo, labi na, is in the dark. Their mind is darkened. Ang ilang pauna-una, gingiuban, gingit-ngitan. Gingit-ngit man yun. Kung ay kamatuuran, ngit-ngit na yun ang imong pauna-una. Ang dili magtutuo cannot accept and understand spiritual things. They cannot. He is not like-minded with the believer. Dili siya like-minded. Lahi man sila, mga pananaw sa kinabuhi. Lahi. It's kanang completely opposite yun. Now, John 15, ato sa atas Colossians 1:21, sa gisulti diha. And although you were formerly alienated from God and were enemies in your minds because of your evil behavior. Now, John 15:19, naghisgot ni sa atong royal ambassadorship. Mga embahador kita, nga harianon. Kung sabot pasabot ni pagka-embahador, we are representing God before man. Mao ni ambassadorship. Whereas ang priesthood, ang pagka-sacerdote, we are representing us, kitang tao, before God. Okay? Mao na diferensya diha. Now, okay. Kining popular kayo ni karong panahon na kining global warming. Sige makakadungog ni no. Kining global warming, kanibang climate change. Kini himplo ni sa usa ka cosmic system philosophy. Tawhanon, kalimutanon nga sistema sa filosofiya ni. Now, di sa tamudupot kayo niya na diya sa Roma 12:1 ngadto sa 3. Gaingon kini ang bersikulo 1. Ye present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. Verse 2, be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Therefore, entonces, mo nagingon sa kinatsila, busa, it is of paramount importance na kita magakinabuhi puno sa pulong sa Dios, divine viewpoint dinhi sa atong pangunahuna. Kining mao mga prinsipyos kinabuhi, mao kini ang atong kadasig for life. These principles of life
are our motivations for life. Unsa man niya sa atong pangunahuna. Its results, are speech and actions motivated by your thinking. Natural. Di ba itong Proverbs 23:7, you are what you think. Now, divine viewpoint is the thinking of the believer who is advancing or maturing in his spiritual life. Maura gyud. Maura ni paagi nga kita makatubo ang atong kalag pinagis pagtuon sa huna-huna sa Dios. Human viewpoint, where did it start? Diyan magsugod ni tawhan ng mga pangunahon na be. Dito ni magsugod sa hardin sa Eden. Sa dihang si si Eve, so pa siya malaglag, Isha ang iyangan, na lingla siya sa yawa dito sa hardin sa Eden. Natintal, manyag na. Dito gid siya malaglag. Actually, human viewpoint originated from Satan. Yung Satanas, maging original yun. Who convinced Eve to eat the forbidden tree. Kanang fruit of the tree of the knowledge of good and evil. Maubitaw na nga si Pablo adto na tani kaning New Testament. Si Pablo mingo, I learned to be content. Nanas Philippians 4:11. Paul said, whatever the circumstances, I learned to be content. Just imagine, this is a virtue. Contentment is a virtue. Kaya diha siya right priority in life, which is the most important thing. Right priority. Kung husto ganing imong mga pasiunas kinabuhi, hindi ka magmahay. Kaya di ka makahimog mga sayop, dautan, kanang you cannot make wrong, bad decisions in life. When you have the right priority, ang imong number one scale of values is the Word of God. Pulong gyud sa Dios. Mao ng Hebrews 12:2 nagaingon, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and is set down at the right hand of the throne of God. Na kay si Ginoong Jesucristo kanang diha siya magapuyo kanunay sa iyang dapit nga may gahom sa Dios, ang iyang divine sphere nga gitawag og prototype divine sphere. Ang atuwa karon ining church age is operational divine sphere. Si Ginoong Jesucristo samtang siya nagapuyo sa iyang prototype divine sphere, he had the joy. Diha gani nagpabilin ang iyang kalipay, the joy, while he was hanging on the cross. Tungod kay diha siya divine viewpoint, dili human viewpoint. Nakita nimo? Mo na kita nga mga magtutuo nining panahon sa simbahan, the church age. Gimanduan kita sa pulong sa Dios. Ginamit ng iyang huna-huna, ang iyang mga pulong nga kita maokupado kang Ginoong Jesucristo. O niya, makapanag-iya na kita niya ng joy, nga gisgutan din Nining Hebrews 12:2, nga nanatay inner happiness. O niya nanatay kanang relaxed mental attitude. Now, I'm talking now about the edification complex of the soul, which we have studied before. The edification complex of the soul, ECS, has to be completed by the believer. Now, saan man mo pag-complete ni wa kay pulong niya? Kasabot ka? So we have to remember, as long as your mind is empty, kinsa may mo take over. Ngutana ko nimo.
As long as your mind is empty, why sword? Unsa may mo kanang madumala. Ang imong pagbati, kasabot ka. It is emotion that takes over. Now, you are in big trouble na kung ang imo ng pagbati mo ay magadumala sa imong kinabuhi. You are in big trouble as a believer. Now, pangutana. Na ako'y pangutana nimo. Are you willing to run the distance in our journey of life? Are you willing to run the distance in our journey of life? Kay, niya man ta. Nagalawig, magkita nining kalibutan na nga. Naga-travel man lang naga-biyahe man lang nini. Are you willing to run the distance? Life becomes consistent to a believer if that believer becomes consistent in taking in Bible doctrine. Consistent ang usa ka magtotoo. Sa diha nga siya makonsistent pod. Nagmalahutayon, nagmakugihon, nagmasigihon, nagmakugihon. Siyang pagtuon sa pulong sa Dios. Kung gahinan gyud niya. Kini nga itong pagtuon sa pulong sa Dios, daily Bible study, di naman ni usahay mo abotog usa ka oras. Muminos ra. Okay? Atong pong kanang determine. So, mo na nga gikinahanglan ng atong pagka-persistent and consistent sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ug ato ning ipadayon ugma. Ya paidaghan kayo atong paghisgutan. Maghisgot kita capacity for life, all of this beautiful doctrines that we ought to learn. Aron ang atong kinabuhing Kristohanon mag-advance o kita makakabot na niya sa spiritual maturity, which is our common objective and goal in our spiritual life. Nothing else. Kung buot ikaw nga makakabot yun ng capacity for life, nga mo nindot na, your life becomes meaningful and purposeful and with definition. Anak ka makaamgo unsa di ay ka nindot sa pulong sa Dios, ka bililhon sa pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Mientras niya pagitan nining walog sa mga luha, nga gidumala pa sa kaaway sa Dios si Satanas. Ug ganiya kita gyud sa iyang taliwas teritoryo niya. Nga sa ako nang ginaingon nimo nga naay espirituhanong inner kanang warfare na sa sulod kining away, and mao na nga gisangkapan kita sa Dios sa iyang mga hinagiban, ang iyang full armor na nato ginamit ang itong kabutog mo gamit ba niya na o di. You see, all of life is mao na atong susihon, atong tutukan kining atong kinabuhi. Kaya we are preparing ourselves. This is the time to prepare. Tomorrow may be too late. Kasabot ka. Mo nang naakaran na nimo kun mutuo ka ba, mudawat ka ba nining atong ipanghisgutan o dili. Giagad ka lang sa Ginoo. You see how powerful yun ng atong volition. There is power there. The power to choose. Apan kita rapod ang manubag unsay atong gi-choose. Kasabot ka. Mao na ang atong ipadayon ni ugma magampot ha. Amahan namong Dios, nagapasalamat kami kanimo. Nining matamis nga higayon sa among pagpakigambitay sa imong kamatuoran ug sa pagtudlo nga namo sa balang Espiritu Santo. Salamat ni nga among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami magpadayon to advance in our spiritual life. Ilikay kami sa mga kabilinggan sa among pagbuwag-buwag
Kining tanan among ipasalamatan. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.